Padayon kog tubig, be. Tigpanugog tubig. Umalibang magdala mong daag tubig. Pagdali ba? Ah? Tigpanugog tubig. Di pag-abot na ako na, ako ragawi pa iluhon mo. Bantay dyan ka na ako ron tuknoy. Ug di gani ka muli o karon. Kaninta iharing bal, ako dyan ibanto sa imong naong ron. Ah! Oh, pag lumos sa tao, di ka magunahunag usik na ang sulod. Ano na kay buot? Ga, bublet noong kang... Nat, tapulan man. Sus, huwag di pagkababayit. Will dila ni mo. Tuknoy. Naanap puling manunulay. Ato bang sa gani hare? Ato bang hare? Ana, ato bang? Barilay ko! Ako'y pangutana ni mo. Naa. Usaman! Dili kayo magsingka-singka na ako. Naragay ko'y pangutana ni mo. Mag-istorya na iragot tagtinarong. Usaman! Oh, usaman! Ani ba, Tuknoy ba? What if kung mamatay ko? Ihaya, dun ka na limos ako, oh, nung ilubong ka. Bakante na mentiryo. Ay pagtaro, no? Ganito na magpangutana na. Di tiwas sa pangutana, Di ba lab ko ni mo? Lab, tulong. What if kung mamatay ko? Karong na yun. Oh, kung karon dayon mamatay ko. Tawagan ako ng agdubes. Dili ba pag tinarong gani og tubag, dili sigya pa sa pa na akong istorya, ha? Dili sigya pa sa pa. Nan, kita na man. What if kung mamatay ko, kinsa po ikapuli nimo nako? Bisa kinsa. Bisag kinsa. What if naman ka na? Oh, bisa kinsa. What if raman? Aw, ug mamatay ka karon dayon, akong ipuli nimo si Clarissa. Ha? Atong barkada dyan ako, si Clarissa? Oh, si Clarissa. Kay buutan, gagkisnabot me. Dili ilig mga way. Dili parihanin mo ng burakag iring ng mga ambras mga way. Dapat wa kay kapuli nako. Dapat ubanan ko nimo si kamatayon. Ug ganahan ka mamatay pag sulo. Ay kung angin-angin na, kaya di po ganahan mamatay. Sige na lang tulala, gimingaw katulo ang luhay. Emotional damage! Sa kalibutan gusto na kumawa. Panama Exporte. Ang Panama Exporte ang pinakaunang antibiotic nga dunay upat ka kombinasyon sa human grade formulation sama sa amoxicillin, tylosin, paracetamol o carbocisteine. Simple lang ang paggamit. Ang paggamit, i-mix ang 2 ka 5 gram water soluble powder sa Panama Exporte sa usa ka galon nga tubig ug ihatag kini sulod sa 5 ka adlaw. Og ang Panama Exporte available sa tanang Agribet stores sa inyong lugar. Ni, si Rosita, okay no Sara man, gaguol, gaaway na puragan silang tuknoy. Tara, tusulungon. Daon sa mga Rosita, gaaway mong tuknoy. Oh, gawin min tuknoy kay wala may kasinabot. Kasing cold na siya nimo. Basin Rosita og si tuknoy walay pahigugma nimo. Unsa ka atong sulayan og hatagan nimo kutsilyo para og mudunggab wa na nimo nahigugma. Oh, day kutsilyo. Huy, Dario, ayo ana, marong ka na. Kanina lang. Ug asok doon magaling nato nga nahigugma ba si tuknoy Rosita, inanin na nga pamage. Ato na lang pabulagon silang duha. Ug mubulag si tuknoy, awa na higugma. Ug maway pa si tuknoy, sa ato pa na higugma. Asus, pataka naman mo. Laos naman ang mga style ninyo. Kanino sa tugaan ka na kung unsay saktong pamaagi para may balaan nimo nga nahigugma pa nimo si tuknoy. Tuknoy, nakoy padula nimo. Ang imong buhaton dapat makuha nimo tong puti katong papel, pero halogon ka nako. Pero dapat makalingkawas ka sa akong halog. Di aron makuha nimo tong puti, kinaaman to'y premyo. Sige Rosita, na magsugod na ta? Sige, gang. Uy, na Rosita. Huy, Jubin, usa may gisugo nimo nang ganaayog man. Basta, nantawaran ninyo kung si mahitabo ana. Wag na ako, is. Yes, oh! Yes, yes, yes! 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 Oras tao! Saan yung premyo na eh? Masara nang nasa sulat. Break na ta! Nga naman ni Rosita!
ug katong gani aga goal ka, gabinuang ra kunimo ato. Naong sa dene. Mga bulag-bulag lang putane. Kabon di taganahan og mga bulag, magkainanan anuon. Ganahan jud ka ana. Ani manggod, mas giuna nimo makalingkawas ka nako para lang makuha nimo ang premyo. So ang pasabot, mas importante pa nimo ang premyo kaysa nako. So dili ko nimo love. Sige na lang tulala, gimingaw katulo ang luha. Emotional damage! What's up mga mga? So karon mag-shoutout ta dire sa YouTube. So shoutout Ilin May Bual. Shoutout from Buhangin, Spring Valley, Davao City. Shoutout Imadel Francisco from San Jose, Mindoro Occidental. More blessings to come. Stay safe and healthy po. Shout out Ibon Light, pa shout out mga idolo. Shoutout Kabilyan Ilmon from Gingoog City. Shout out Himungaya TV watching Ormoc City. Shoutout Mar Galban from Masbate City. GC Mulyon. Shoutout Miss Nitiba from Misamis Oriental. Dangski Buisan Vlog, ang Batang Mindanao. Asa? Shoutout niyo dira. Shoutout DJ Pops. So shoutout din ni Louie J. Minyosa sa taga Cebu. Dumanog tabay. So kung makarami da po Cebu, kita-kita lang ninyo po. So more nito guys, ug salamat sa inyong suporta ug kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo dito sa YouTube. So, kung ganahan mo magpa-shoutout, Kobe below with hashtag Mamarang. Hashtag Mamarang. Secure TV, your greatest weapon against race.